YouTube Premium is ad-free YouTube and the YouTube Music app. Your
sisos lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa panahon kay apagsulay ikaw gusto ko kana. Apanayaw kabalaka, ang tulong sa Dios Ginoo ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi dili sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaan kasulatan na butang may katapusan, mahanaw ang tanan isang kalibutan Sa ngalan sa labing namin na mahanaw sa o sa Ibuker sa kalangitan. Sa ngalan sa ato nga station manager, Gideon Calario. Sa ngalan sa ato nga general station manager, Ryan Makasaon. Ano sa mga hindi mga amigo din sa FM Radio sa Shining 95.3 o sa social media pinagi sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao o sa kinatibukan sa kalibutan. Ilabi na sa tanang ako mga kaigalaan nga mga OFW o sa kong asawa karon nga nasa Saudi Arabia o sa tibok ato nga mga kaigsunan din sa balok o sa pamilya sa karon ako mga anak sa pumugangan o sa tang mga kaigsunan diya sa Pilipigan na pinakaluan ni Pastor April Mia Carturan sa mga Turan family o sa mga family o sa mga kaigsunan diya sa Kasagangkan sa mga Villagantor family sa pamilya ni Pastor Alfonso Villagantor o sa mga Arias family, Pastor Nonoy Arias o sa mga Aguilar family o sa uban pa magkatawahan diya sa Maurong o sa mga kaigsunan diya sa Kambi sa mga ilang family Mario Elric o sa pamilya ni Pastor Ardos Arias diya sa Pago Negros. Ato mga kigalaan ang kaigsunan din sa Balok sa napit sa namundunan sa pamilya ni Brother Jadian Robiti, Brother Juan Robiti, Pastor Rita Robiti diya sa Katalaki, sa mga Talon family maigsoon sa pamilya ni Brother Ramit Talon, sa pamilya sa ni Sister Hopit, sa tanang Magkabalang family o sa pamilya sa Mati family, sa tanang Sister Elisa o sa iyang mga po maigsoon Sister Rosa o Sister Lia Amante o sa Kinatibukan sa ilang panimalay sa pamilya ni Sister Angel o sa David sa Nakuhan sa pamilya sa mga Babilog family, Brother pamilya ni Brother Gomi, Babilog Sister Arma o uban silang dua ka mga anak. Labi na sa pamilya ni Sister Christina Silva, Brother Elmer Silva o sa pamilya ni Brother Julie Silva, Sister Percy, kinabuhi ni Brother Inir, Brother Jomer o ni Sister Benami Silva o sa mga pamilya ni Sister Kami, Brother Alex Nasura sa mga Nasura ilabi na sa tanan nga mga Filipino family sa pamilya ni Sister Chris Lane sa napatan na Ginoo dahil bibisita sa hospital kapong alawa ginawan sa pagkapong ito sa Diyos o katong gituhan ang Ginoo maghatag ito pinagkayuhan o magkaiba sa mensahe din ang tayo na tunabasa karon nga kadlawon na okay na ang nilahang anak. Wow, salamat sa Ginoo. Kunya ang magkada
na-disturb na sila mga kaigsunan tungkol kay matod pa sa doktor o ina ang ilang wala ko imposible sa Ginoo mga kaigsunan, although ang atulog yun nga pagsalig o mga pag-ampo nga kinasing-kasing ako kayo nagkaibuan sa Diyos upan ang makainumsanon sa iya hindi nga tugad pinag-glory igsoon atong ikalipay ang kadaugan kasiguruhan kompleto ang kayuhan ihatag yun sa Diyos sa diya nga makita sa Ginoo matinunan mo sa kagagagyo kaniya atong pasalamatan ang Diyos mga kaigsunan nilabi na sa mga Andaya family sa pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Ring o sa pamilya sa mga Toko family, Brother Joseph Biasa Kangatap, Sister Ching Ching, mga kaigsunan o sa pamilya ni Brother Perlan o nakapakabot na ako dito kaigsunan, grabe yun kainit ang panahon although mga kaigsunan na tayo minusap sila kaya namiyon to kadiyot lagi ko mga kaigsunan tungkol kaya natong oras sige maginato nga gibudget kung nato nga mga pag-ampo sa kabata gawas na ko na yun sa tambalanan o na nanghinan ko sa mga dinikanan na nga kapasalamatan ng Diyos kasi lang nga pagpamauli silang pag-discharge matod pa sa inahan nga okay na ang ilang anak pag-check up sa mga physician nag-ampot ang siya labing kamanan o may lumaan ka ng Diyos Ama. Salamat o Diyos sa iyong pag-ikuban. Salamat o Diyos sa iyong pagkantay. Salamat o Diyos sa iyong pag-atiman. Salamat o Diyos sa kaayuhan nila at sa anak nila nga Sister Presley Filomeno Ama. Uban sa iyong bana o Diyos sa iyong palamanon. Ikaw sa mga panalangin matagpo sa ilang mga paginanglan. Labaw sa kanan hindi mga nawa na ikaw magsuklay sa kanilang mga panginanglan. Labaw sa tanan silang pagawa sa maungat ang balanan ang kadaugan ilang mabalon na Diyos paingon sa ilang pinayanan inatatak na Diyos walay hunong mga pagpasalamat kinakanimo walay hunong ang pagpadahay kinakanimo labaw sa tanan ikaw nakatiman ka na mo uban sa tanan ako ang mga kaigsunan hindi mga dapit sa balong bisay pa man sa aktibong na kupanimalay sa amo ang mga anak sa kukulangan sa muksawa nga nakaroon sa Saudi Arabia hindi mo kami gigulitan kanunay sa imo pagkamahay o Diyos sa paman o Diyos sa tanang ginagawas karoon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao ilang ganoon o Diyos sa tanang minaminaw sa Shiny Fame 95.3 na kanunay nagasunod din yung mga programa I declare blessing I declare prosperity sa matagusa labaw sa tanan sa nagawas sa Facebook Live kung nakasunod o nakashare din yung mga programa I declare blessing sa matagusa kanila ang kalawagan labaw sa tanan mo silang kampinan kanunay diya sa imong pagkamayo diya sa imong mga landong sa imong mga pakodos kami magpasilong sa kasiguran tungkol kay among ila na wala kami ang mahimo kung ikaw sa mga pinawa anong kanan kay mayaan analagin kami ng tanan pinag-isalan samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo ang tanan magiging Amen o Amen. Salamat sa Ginoo kay Son sa kinabuhi ni si Florentino Escape from Davao City nagawas sa atong Facebook live karon mga isa ato pasalamatan ang Ginoo sa iyang kamay although dili kita kanunay makalain kay wifi maison makanahon mao na nga doon na po'y sayo, doon na po'y mga panahon na mo sayo kung lakaw dili sabta makapaakit sa FM radio pero kung dili ito kayo importante lang kung lakaw mga pagka-FM radio kabisag walay wifi muna kato'y pasalamatan ang Ginoo kung tayo doon na tayo mga higalaan na kanunay nagsunod sa itong programa nga naminaw din sa mga radio sa ilang tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan nakalain-lain mga pagtulunan nakalain-lain man mga title sa simbahan nga ilang gipasilungan pero ang atong pagtudlo pinaagi sa pulong sa Dios dili pinaagi sa pulong sa tao muna nga ato karon nga topic mga igsoon ato kini nga gitapikan og intimacy what is intimacy mga kaigsuonan that is pakigsuon pakigsanduro ikinahanglan aduna tay pakigsuon ngadto sa Dios ibin gani sa kalibutan mga kaigsuonan
kung sandurot ka sa dili mga Kristohanon, matakdan ba ka bisag Kristohanon ka. Hello, mahinungdan kung Kristohanon ka, kung makiksuod ka dili mga Kristohanon, ikaw mo'y model nila, dili ka ikaw mo'y magpadil sa dili mga Kristohanon. Okay ba? Ang ato nga tema mga kaisonan, ang atong tema to develop intimacy with God. Atong yung i-enhance, atong i-develop. Kung kulang pa ni ang atong pakiksadurot ngadto sa Dios, ato pagipanigamutan nga mas duol pagitas Ginoo aron sa atong paghangyo, aron sa atong mga pag-ampo dunggon gyud ta. Kaya ang kasulatan mga kaigsunan, dili siya mudungog, dili siya maminaw sa mga taong dautan, dili siya maminaw sa mga tao gaway Ginoo, kundi nag-ingon ang pulong sa Dios, dako kayo kahimuan ang mga pag-ampo sa tanak taong mga matarong. Wala nag-ingon ang kasulatan nga dako kahimuan ang mga pag-ampo sa mga dautan. Try ragi kuno basa ang kasulatan kung naabago diha nga ang mga pag-ampo sa dautan dunggon bagyod sa Dios. Mao nga si Jesus ingon siya, kung wala ako, wala kamoy arang mahimo. Kung mubulak mo sa ako sigurado yung mapakyas. Amen ba? Dili kita makapaniguro nga mo ingon ta nga kung wa ko'y Ginoo sigurado gud ko. Mao nga when we talk about intimacy, that is friendship. Sa kalibutan mga kaigsuonan, doon na pa'y mas labaw pa nimo nga labaw pas imong igsuon kung doon na kay higala nga maunong sa panahon sa kalisod. Diba? Doon ay mga sitwasyon sa kinabuhi sa kalibutan nga moingon nga grabe hasab na sila. Kasuon mo ra man naglabaw pas managsuon. Pero kung lalaki, to lalaki, kunya perti siyang suura, doon na po'y mga meaning anak may isun nga nung suon man na sila nga puro man sila lalaki. Pero babae kung lalaki, kunya suon sila kaayo, makaingon nagyugang doon na nagyunan sila yung relasyon kay diba? Labi na magsigig kuyog, magsigig lastihanay, magsigig sakayo niya, kanunay yun mo makita. Okay lang o panalagsa o na okay lang, tingali talagsa na mo makita, makalasti tingali na ng okasyon lang. Pero halos sa tanang panahon imog yung makita nga kuyog sila, naagunan sila gitawag intimacy. Diba? Ikaw kung ako doon na ba tayo intimacy nga to sa Diyos? Dapat atong i-develop ang atong intimacy with God. Uban sa Diyos, dili uban sa tao. Kung doon na tayo problema mga ekson, ayaw pang konsulta sa mga tao, maway Ginoo, dugangan na kita. Mao nga ang pulong sa Diyos, kanunay nato nga nagiya, kanunay nato nagtudlo, kung unsay dapat natong buhaton, mitras buhit patas kalimutan. Ilabi na sa atong station manager mga kaisunan diya sa sitio Kalugtugan, Pastor Gideon Taglari uban siyang pamilya, uban sila dua ka mga anak, o sa atong general station manager si President Kim Ryan Makasaol. Although magkaison ining mao nga dapat kanunay ra maginato ni nga giistudyohan kung sa mga problema dinhi sa FM radio. Muna nga kung dunay lagi mga ginagmay nga mga damage, mga gagmay daot, ato lagi ni siya maayom-ayom mga igsoon. Muna nga while ta naglingkod diri mga igsoon kanunay nato nga gi-analyze kung unsa gyud gikinahanglan aron pagminting sa FM radio dinhi sa kabukiran. Muna nga pagkusok sa ulan, ato day gi-check up ang tower sa babaw kay nanulod man gyud ang ulan. Paglantaw na ko may sunway nagpili diri, wa naman ni andar ang cooling iyahang fan cooling mga igsoon nga mo makapabugnaw dito sa transmitter. Inangita na po ta pamaagi mga igsoon unya do namatay cooling fan sa ato ang laptop nga parehar sa gidako igsoon amo atong gipuling mga igsoon. Mao nga ingon na lang gud mga igsoon tungod kay dili biya muingin ko mga kaigsoon nga dili lalim ang pagmintin sa FM radio.
tingali daghang nangandoy nga maka angko niini nga mao nga kahimanan kay dako sa kahimuan ilabi na sa ministry o sa simbahan diin ka nagwali kay pwede ra makamaigsoon nga maglingkod sama nato o niya doon ay mga FM radio sa mga panimalay while sila nagtrabaho maminaw ra magin sila kay giun naman ang FM radio labi na doon ay mga dagkong speaker ila ra magin ang giun dili man pareha og TV nga dili ka katrabaho dito ka kalangtaw dito ka kakita kay gikinahanglan mo gyud ka makakita sa aksyon sa mga diha sa salida sa TV pero kung ang tingog lang like FM like AM maminaw lang gyud ka maigsoon kani adto ang kusog sa kabukiran ang AM kay drama lagi maigsoon drama kani atong Lapu-Lapu drama kani atong Ramini ang batang bronzing maigsoon bata baguan ang mga drama mga magpadala o mga suliran magpadala kanumanan kusog ayo ang AM sa una ang DYHP from Cebu pero karon mga kaigsunan daghan na kadaghan ang mga FM radio o niya mas tinaw man ang FM radio kaysa AM ay ang AM mga kaigsunan karat man yun siya dili man pareha sa FM na grabe siya katinaw pero doon na siya gitawag og limitasyon kaya depende man sa gitawag og frequency or power kung asa gyud sa kuto ina man po tayo gi agad kay kung mataas na kaayo ang power mga kaigsoon doon na po ilain nga mga papilis nga angay na itong iprepara pero pagkakaroon tungod sa kahitig sa panahon bisa gamay ra ang wattage sa FM radio maabot og laing mga nasod pinaagi true life di ba minungdan kadaghan kay mga vlogger karon daghan kayo nga halos tanan asawa vlogger bana vlogger tanan nga trabaho pwede nang ipos mahinungdan mga kaigsoon ang mabayral katong mga pinastos na nga mga presentasyon igsoon halos managhubot or maghubot na gyud naman magsayaw-sayaw mga kaigsoon puro man nagpanti na lamang o niya mo ditik ba gyud na mga kaigsoon labi na kay og public i-post public maigsoon mo ditik gyud na sa Facebook maumangani kung mag-post ka sa Facebook sa social media pagkadaghanang makabasa bisa ka tuura ka maigsoon tingali makabasa ani ako ra yung higala no basta public gani mga kaigsunan mabasa yung mas kinatibok-an maungas atong kinabuhi inis kalibutan sa diha nga nangalagad tas Ginoo kung sa may angay o dapat natong buhaton aron aduna tay gitawag pakiksandurot ngadto sa Dios that is intimacy ato ning i-develop kung sa may buhaton nato aron madibilo ang atong pakiksandurot ngadto sa Ginoo maminaw tas mensahe sa Ginoo dili ta maminaw sa mensahe sa tao labinas mga mensahe sa mga bisyoso pero dili diya tanan mga kaigsunan nga mga bisyoso muingon sila nga ilang i-advise kasundon sila sa ilang pagkabisyoso mismo sila bisyoso pero mutambag yun na sila nga muingon na sila nga ayaw pimugsuhin ako na ka ukir ako magbisyo ko ayaw mugsuhin ani kinakasinati ko nga di yun ni siya maayo o niya muingon mapuganak mga igsoon bisyoso ka pa kung di ganit ka mundang mas labaw pa kung bisyoso nimo o niya natay karason papa wala sab di ba mga ginikanan nga doon na pa'y bisyo karon wa matay karason kay muingon mga anak ingon bitaw ang Biblia pa kung unsa ang punuan mausap ang sanga labi na kung doon ay mga anak nga swito Biblia basahan man ka kung niya basahan na ka nga o tanawa na ko diri kanang bisyo wag ko'y makatabang dili ko na mag-aayo sa atong kinabuhi even sa atong pisikal nga bahin kung mo ato ka doktor interviewon ka o niya sa hinungdan nga nagkasakit ka kasabaan yung kas doktor wag na sila'y hagan-hagan mo igsoon kung sa imong gibuha
ilag yun ang i-prangka nimo. Di ako matay mahimo mga kaigsunan kay nagpatambal man ta magsige patag arogan dito mga igsuon. Naspis dili niya katambalan. Di ba? Magpailog na lamang yung ka, magpitot-pitot na lamang yun ang atong itsura mga igsuon. Atubagan sa pisisyan. Magyamo-yamo na lamang, okay dok, amo na tuman. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, ang balaang kasulatan nagtug-an yun. Gadako kayo kahimuan ang mga pag-ampo sa taong matarong. Kaya kung ang taong matarong nga muampo na to sa Diyos, lunggon yun na siya in 100%. Ang pangutana, nganong nahimo mo siyang matarong atubangan sa Diyos. Tungod kay Jonas na ipakigsanlurot, ngadtos Ginoo. That is intimacy. Kung sa imong asawa, kung wala ka insaktong communication, dili ka makigsandurot sa imong asawa at doon ka makigsandurot sa uban, kung sa may kaha ang inyong relasyon, di ba maguba? Mao nga sa atong kinabuhi, isip nangalagan sa Dios. Ang angay na itong buhaton nila bina pastor ta, pastorata, or ninangkot ta nga Kristohanon, asa mata makigsandurot. Ato gyud ni Kristo, kay Kristohanon mata. Ato ta mosalig ni Kristo, dili sa tao. Imin ba? Wala na siya gipasabot nga ato na lamang ka makigsandurot kanunay sa Ginoo, sa Dios kanunay kasiging gaampo. Matod pa pastor, sige kasandurot, sige ditag istorya kada adlaw na. No. Dili na to yanuhon pagsabot kung unsay gitawag pakigsandurot. Kung imong tun-an ang balang kasulatan, kapila raman to nag-ampo si Daniel, kapila raman to nag-ampo si Jesus within one night. Di ba kaya man na sa tao ba? Ibig gani maglantaw kag cellphone, kapila man po ka maglantaw cellphone, halos kada adlaw magani labi nagma-addict na gyud ang tao. Dili na magani masugo ng anak or imuhang mga sakop kay magsigir gyud onya-onya ra. Among mga sakop mga igsoon kung maunay rason, di na ko pagamitok cellphone. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Padayon ta mga kaigsunon sa kinabuhi ni Pastor Jerwel Limpahan Badoy from Baay City. Nagwasosab sa ato nga programa karon. Ang Ginoo magapanalangin sa matagusa. Ilabi na sa atong mga kaigsunan, sa atong mga kagilaan din sa Shine FM. Talagsar kita makalayo mga kaigsunan tungod kay doon na may mga sitwasyon nga wag sa wifi. Unya even gani ang siyudad mga kaigsunan while may kasi minaratong Lunes ug Martes, wala-wala magani ng wifi nga siyudad na mga kaigsunan unsa pa katiris kabukiran. Muna nga itong ipasalamatan ang Ginoo na medyo nindot ang dagdan sa wifi karon may nungdan paglantaw na to nakalive ta mga kaigsunan. Tungod kay kahapon wala ta kalive atong sang adlaw sab wala sab kay wala koy wifi connection, igo lang kita sa FM radio. Muna nga atong mga kaigalaan diri nga nagsunod kung wala gyud tay pinaka-importante nga lakaw, dili mahimong babag ang obligasyon matag adlaw diha sa pagpaambit sa mensahe sa Dios. Ato na ni basahon mga igsoon ang ato nga text mga kaigsunan diha sa Juan. Tanawa ra gud ang mensahe or pulong ay intimacy. Nagingon mga kaigsunan pakigsandurot. Mao nga si Jesus niingon diri sa Juan kapitulo 15. Nag-illustrate ang mensahe sa Dios nga iyang giingon, ako ang tinuod nga punuan sa paras. O sa katapusan sa bersikulo sa mao nga 5, wala kamoy arang mahimo kung wala ako. Mangutana ta karon sa panahon nga nagkinahanglan ta sa Dios, unya dili ta makigsandurot, wala tay intimacy, dili nato friendship ang Dios.
nganong dili man siya nato higala kanunay, kay dili man ta mo sampit sa Dios kanunay, lahi man ang atong sampiton. Usa sa ato nga igsuon, usa ka pamilya nga ato nga gibisita, dili ra nato i-mention. Kay usa ko ato sa Tambalanan, ning hapit pa ko sa ato mga adunay obligasyon sa. O niya, nahiabot naman mga igsuon sa gitawag o mga pagtulunan, kabahin sa balatian. Ato silang giingnan nga, kana siya kabahin na siya og religious group. Kaya nakahibalo man ta, nga ang ilang pagtulunan, dili pareha sa atong pagtulunan. Mao nga niingon ang bana sa tinuod ginadong. Sa tinuod na, kay dunay na hospital, pag-abot sa hospital, kay ang doktor maigsoon, bawal magyura dito, duna kay mga bulubinisaya, labi na duna kay tangkil. O niya kay pag-abot sa hospital, paghiling sa hawak kay baknan maning mga orasyon, grapa, bitin nagana, gipatangtang sa doktor. Unya wa man kay mahimo kay pasyente man talas pitili katambalan ela ihandos kag sibo. Muna nga matud pa siya ang asawa ko sa ako nimbri ko mga kaigsoon ko dili na ta maghisgutan na kay kabahin man nagreligious. Ang doktor dili ko na siya modawat kuno na kay mga ulo-urimos diha dalon nimo mga labi naghabag agipaho ka sa doktor. Imin ba? Kaya nahiabot man mga igsoon nga ingon nga amotong na abot dito kay na hospital naga na rason ko dili na siya mao magkairgo magyutaan na kay manuman naghiskot ang nagreligious kung ang inyong gituhan kinaraan halapadayon mo kay ang atong gitunan bala ang kasulatan dili ko na siya kinaraan. Atong gitunan ang kasaysayan diha sa balang kasulatan nga ang mga tinuhan kaniadto nga walay nagbasi balang kasulatan dili og dili gyud na onoran sa Dios base sa balang kasulatan. Amen ba? Atong basahon ang Juan kapitulo 15. Mao nga sa atong kinabuhi, tanan nato nga paningkamot, tanan natong kugi, ikauban nato gyud ang Ginoo. Ikauban nato kanunay ang mensahe sa Dios. Aron sa panahon nga mohangyo tas Ginoo, Lord, tabangi mi. Nasayod mi nga ang imong pamaagi wala gyud sa kinutban. Ang imong mga pamaagi wala gyud sa kinutupan. Gikinahanglan maigsoon nga mo ang pusat tas Ginoo kanang duna po'y pagpaubos, kanang dunay respeto. Kay duna may mga inampuan sa Dios at inampuan sa tao nga makapahagit sa Dios. Unsa man pastor, kana bang pinulungan nga inastig ba nga moingon nga di gani ko dunggon nimo Ginoo, di ko mo alagad nimo. Di ba? Duna po'y inampuan mga kaigsunan nga og ayuhon ko, mga lagad ko. Kung imo na siyang samton mga kaigsoon sa topa, kung dili kayo, di ko ka mga lagad. Teka lagi tayo balatian. Kita pa'y musukod sa Dios. Diba? Kita pa'y musulay sa Dios. Hinuon ang mga mensahe. Mao nga si Jesus, ato ning basahon, kapitulo 15 sa mao nga Juan. Kapitulo 15, versikulo 5. Ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin ka na ko, o ako diha kaniya. Kung imo ginagayohon pagsabot, kung mubulag ta sa presensya sa Dios, wag kita'y mahimo. Kay mismo si Jesus nag-illustrate, siya ang punuan nga paras. O imo nang yanuhon mo ingon pata sa tupadili gyud na siya Dios. Pastor, kay punuan paras mo ingon gani ka punuan kahoy ra magyuna. Di ba? Daghan na kayong lantugi kung imo pa na sa yanuhon pagsabot. Pero kung imo po napadak-an ang imo ang pagsabot diha sa balang kasulatan, wow, makasabot ko kas mensahe Ginoo. Mas mula lupa ang kahibalo nimo sa kahibalo sa Dios.
paghibalo, pagkahibalo sa Dios. Atong basahon pagbalik. Ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, o ako diha kaniya. Mamungag daghan. Kinsay gasulti ni ini si Jesus. Dili si pastor, dili si pastora. Mao mangganit kun ang usa ka alagad sa Dios nga manginansag siya sa iyang kaugalingon nga pagkapastor. Iyang tukngan ang abilidad ni Jesus. Nga moingon siya nga, ati na gani mo musimba sa simbahan akong ginumalahan, mapurdoy kun mo, adili na po na mao. Kinsa may nag-prove nga gamhanan si Jesus, kita wa matigaw. Ang atong mahimo maula ang paghangos sa Ginoo. Usa na siya kapag panginansa. Even gani alagad sa Ginoo, pastor magapastora, dili pwede nga magsige kag ingon nga naarag yun, ako ra gyud na idiho. Ang uban ay wala din na dihugi. Usa na siya kapag panginambog mga kaigsunan sa usa ka alagad sa Dios nga moingon ako ra gyud diho na idiho. Kanang uban wala idiho. Sa tupa ka nang nagdalag simbahan wala ginaidiho, ikaw ra di ay. Ako dili ko kaayo maminaw anang inaanak ng mga alagad sa Dios inaanak style. Kung di mo na siyang sakton mga kaigsunan, sige ra siyang gadayag siyang kaugalingon. It meaning to say, kung nagdayag siya siyang kaugalingon, siya ra gyud insakto ka ng uban, dili gyud ni sakto. Nagpasabot iya yung hukman ang ubang tao. Hello. Gawas ni Jesus kay gidiha sa balang kasulatan, si Jesus pinadala sa iyang amahan. Gawas ni Jesus. Ano Jesus na ita na adetas kasulatan nga mo ang punta. Ang ato nga role isip nga Kristohanon, isip nga nangalagad sa Ginoo, pastor o pastora man ka, leader man ka sa simbahan, ang imuhang buhaton mao ang intimacy pakigsuod ngadto sa Dios. The question is, unsa may imong buhaton o unsa may angan imong buhaton aron ta mahimong masuod ngadto sa Ginoo. Di magbuhat ang maayo. Kay maayo man ang Dios, di man siya dautan. Magbuhat ang maayo ato bangan ni Jesus, kay si Jesus maayo man siya, di man siya dautan. Nakuha na to igsoon. Mao nga sa atong kinabuhi, kung magbuhat kag dautan unya sa diha nga nagbuhat kag dautan, maayo lang gyud as imong kaugalingon, magpadayon lang gyud kang magbuhat og dautan. Kaya ang imong gilangtaw maayo man para nimo. Pero kung doon na kay Ginoo, tingali mga kaigsunan, doon na mag-yung sitwasyon nga doon ay kay pinulungan nga makapasakit sa imong isikat tao. Dili man gyud na masigi nimo sulti ano man, maka-identify naman ka na muna magdilit to maayo nga bagay na kung isulti sa akong isikat tao. Even ikaw nga doon na kay balos Ginoo, nakabantay na kandaan nga sayo ang imong pinulungan dahil ngadto sa imong isikat tao. Kay ang imong natunan pagka maayo man. Hello. Ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, o ako diha kaniya. That is communication, that is intimacy. Nga magpabilin ta sa punuan nga mao si Jesus. Ang pangutan na mangodiya, unsay angay nimong buhaton, unsay angay natong buhaton aron ta makapabilin sa punuan nga mao si Jesus nga nag-illustrate diri sa balang kasulatan. Magbuhatag maayo sama sa gibuhat ni Jesus. Kay kung magbuhatag dautan sama ta sa dautan nga mao si Satanas. Di ba? Bisag mo ang patas kalibutan nga maayo ko kayo pastor Kristohanon ko. Unya ang imong nabuhat kay dili man haom diha sa balang kasulatan aron pagpamatuon nga ikaw Kristohanon. Tingali imong silingan, imong isigataw, hilasan nimo. Labi nagmuangkon kasiging Kristohanon ko brother, Kristohanon ko sister, pero grabe kayong batasan. Di ba?
atong kinabuhi mga igsoon, even gani ang Dios kanunay siya nangitag pamaagi aron ang tao mahiduol sa iyang tigilan. Kita na hinuon mangitag pamaagi aron malayo ang imoy sigataw sa presensya sa Ginoo. Ngano mahilayo man ang tao sa presensya sa Ginoo, sigian man nimo og pahilayo, sigian man nimo hukom, sigian man nimo og tuhal mga igsoon, wala man nimo gigay kung sa may imong buhaton sister o sa may imong angay buhaton. Hugman naman hinuon, di pa doon ay mga pagtulunan nga sama niya na maghuhukom, labaw pa sa Dios. Nganong mahimong maghuhukuman ang tao ibin sa kaugmaon sa iyang isigataw nakahibalo, kunya wala kahibalo sa iyang kaugalingong kaugmaon, di ba magkalisod-lisod na hinuon tag maayo? Kay ang atong nabgibantayan ang kaugmaon sa ubang tao, pero ang atong kaugalingon nga kaugmaon waag yun natagad. Hello, mao nga dili siya sayon kung magdala kag mga tao. Isi pastor daw na kay pastor karon nagsunod mga alagad sa Ginoo nga naminaw din sa FM radio, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, nagkalain-laing organisasyon sa simbahan. Mauna angay na itong buhaton. Mismo si Jesus nagpamatuod siya nga ning-ingon sa diri mga igsoon, tanawan ako og ako diha kaniya mamumagdaghan, kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Kisay kasulti si Jesus dili si pastor, pero kung adunay pastor, kung adunay leader sa simbahan nga moingon nga og dili kani mo musimba sa akong kidalahan, inutil jud mo, dili na sa na mao. Usa man Diyos ka. Kung asa ang mga katauhan, layhan mo si balas, tigay kagawasan ipabalon ang panalangin, tagay freedom. Ang importante sa ilang pagbalhin, mutuo sila o makasabot, mas more pa sila makasabot sa mga kasimbahanan nga ilang balhinan. Dili kay imo na hinungtunglohon, kay mo ingon ka maigsoon, ako ra ba'y kabautismo ninyo, ako ra ba'y naghagot, adik na sa na mao. Pasalamat ganita nga naghagot ka, pasalamat as Ginoo nga nakahimo ka, nga nahimo kang instrumento nga nabag-o sila pinaagi sa minsay nga gipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pero nung ka nga imo silang kwintahan sa imong kahago, may gani kay gipiyalan tas Ginoo. Mao nga mga pastor, mga pastora, mga leader sa simbahan, ayaw pinagbuhata. Kay ang gibuhat ni Jesus, siya naningkamot mismo o ang Dios. Kung imong yung samton ang walang kasulatan o sa magibuhat sa Dios, nangita sa guwe nga napadala ang iyang buktong anak din sa kalibutan. Grabe kay impact ang 1:3:16. Dili niya sa yanong sa tunsaw sa katao lamang nga ako raming memorization, pastor, okay na gud ko. Diba? Lawong kayo na siya nga dako o panag-ingnan sa imong kinabuhi. Wala sa itong kinabuhi sa kalibutan. Wow! Kung nakasabot ka sa palang kasulatan, dako ug dako kining kausapan, bisag dili tingali ka hinimba. Dunay mga feedback mga igsoon, atong masabtan na bisan pamandili hinimba, pero nakasabot diha sa palang kasulatan, kay kaduna silang naminaw sa programa. Dili akong programa, kung dili programa sa Dios. Dilo, igo latang gipiyalan aron pagbahig diha sa balang kasulatan, uban ang kaalam sa Dios, dili kaalam sa karitula. Hello, mao nga sa atong kinabuhi nga Kristohano, ma-enjoy biya ka, ma-enjoy ka igsoon. Diha ka ma-enjoy kung i-challenge ka sa kinabuhi, kay diha usab pamatud-an sa Dios nga dunay gisay kahom diha sa imong kinabuhi.
doon na gunay kausaban. Ingon si Jesus, kung wala kamo, wala kamo'y may. Maungay si Salmista David, kung sa iyang gibuhat aron mahimo siyang dunay sa intimacy at tubangan sa Ginoo, nga mahimo niyang friendship, kung sa manang friendship, mahimo niyang kanunay gigala. Di ba dunay mga sitwasyon sa pamilya nga, dunay mga pamilya nga mas labaw pa sa igsuon ang iyang higala, nga maoy nakatabang sa iyang problema kaysa iyang kaugalingong pamilya. Kadaghan ay mga tao sa kalibutan, mga igsoon nga moingon nga, kaning tawanan labaw pag kinis akong igsuon, kining tawanan labaw pag kinis pursuso na akong papa o ama, papa o mama, kay ang akong papa o mama pertigong bisyoso ha. Di ba? Mas giyatagan pa niyang balor ang iyang amiga o amigo nga nakaabli diha sa pamaagis Ginoo. Pero ayaw pong sabta nga dili ka mo tuhod sa imong papa o mama. Mga anak, nga nakakaton diha sa mensahe sa Dios, dala usab ang inyong ginikanan diha sa pagtulunan ni Jesus, dili pagtulunan sa simbahan. Kay ang pagtulunan sa simbahan nagkalain-lain na nga ordinansa o rules and regulation. Apan ang tinuon nga rules and regulation nagaum diha sa balang kasulatan. Daghan kayong mga organisasyon sa tibuok kalibutan. Daghan ang gibawal. Bawal ang mga estudyante nga mo present sa mga eskwelahan. Bawal ang daghang bawal, pero wala bawali sa pagpandindas sa mga tabuan. Kung doon na kay gibawal mga kaison usa ka leader sa simbahan, bawal tanan labi ng panindas sa tabuan. Kay dili man na mga kaisunan simbahan mo ingon po ta sa simbahan pastor kay dili bawal pa po ng tindahan. Tinuod sa ordinansya na sa leader sa simbahan nga daghan kay siyang gidili. Ang gusto lang sa Dios nga mausap ka at ubangas Ginoo. Nagkinabuhi ka aron makita sa katilingban nga doon na kay Kristo. Di ba? Kung saon man nimo pagpaamit sa katilingban o grabe na takaas di kisuon dili na taka makighalubilo agar po na po tagayo. Ingon ang Salmo 63 versikulo 1. Nganong nahimo mato, nganong si Salmista David, grabe medyo sa kasuod sa Dios. Atong basihan ha, si David doon na siya mga igsoon. O doon na siya mga ginikanan. Kung imong tunan ang kinabuhi ni David, mas nilngi. Kung ikumparar sa atong kinabuhi karon, wala na ta sa kumingking sa mga taong naanas Biblia na namaganin sila sa Biblia. Mao nga doon na po yung mga organisasyon sa kalibutan na unsay kalihukan sa luyo, unsay kalihukan sa laing mga simbahan, moingon sa nga, pastor, mao lagi na po lagi sila inato, ilaman sa na. Kung di mo na siyang sabton, okay rapat, sister, brother. Pwede lang yung makiguban mo sa ila, kaya nakagusto makasilang palisiya. Ayaw po mi. Pero sa pagbiya, ayaw lang po. O panabot sa mga simbahan na imong gibiyaan. Kay hinomdumi. Kung unsay imuhang gipugas, maoy imong anihon. Kung ang mga tao nga imong gidaot mas duol pa sa Dios, hinumdumi, dili na siya mo'y madaot, ikaw mo'y madaot nga mananaot. Parihara na sa iyong mamamarang. Nga kung ang barang kaniadto, dili makadulot sa iyang gibarang, mubalik ang barang sa mamamarang. Hello, you and I, alagad sa Dios, we have authority from God.
hinumdumi matag litok mga matag mensahe, nagdala ng kahulugan sa kinabuhi sa tao, pwede kang madeklara. Amen ba? Mas grabe ang pag-amping sa mga alagad sa Diyos. Kay dunggo nas Ginoo igsoon, sama sa kinabuhi ni Salmista namin. Nga grabe ang intimacy, grabe ang iyang pakiksuon nga tos Ginoo, widumog si Salmista David. Ikaw o ako, doon na may mga sitwasyon nga wala kadungga, mao nga pangutan ang pangutan ko na to atong kaugalingon Lord, unsa pa may akong mabuha, unsa may angay na kong buhaton aron ko mas madukol pa diya sa imong presensya. Magbasa ka kasulatan o Biblia o pamaagi diha sa Biblia, dili pamaagi sa simbahan o karitula. Amen ba? Muna sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, dili na sa pwedeng mo ingon nga magwali ko Domingo pastor, mag-agad ko sa Holy Spirit kung unsay ipasulti. Kanos aman mo sulti ang Holy Spirit sa tao kung tapulan ta kayo? Makabalo ba tang mo play sa mga music sa simbahan o wala tay ensayo? Makabalo ba ta sa gitawag og liturgy o unsa pa diha kung wala yun ka magtuon? Dili, oy. Sa kalibutan mga kaisunan sa imong pag-eskwela, maka-answer ka sa mga questionnaire o kay tutuon di isa. Naarap ako'y mga AI ron mga isuon. Mas lisod ang pag-teaching karon sa eskwelahan. Kaya mo ingon na mga estudyante, mabili ko na mausir na AI. AI. Sakpan. Mas maampingon ang mga faculty karon. Mao nga mas una pa kang naka-discover sa pulong nga AI. Aron maunahan nimo ang mga estudyante sa ilang definition of term, naka-answer na kang daan pag research nila ay diri man is AI gikuha di ay. Ang pangutana kung saan nimo pag-abli aron maka-communicate sa pulong nga AI. Aron makorek ang imong definition of term. Ikaw o ako nakakuha na bata sa pamaagi aron tama doon na tayo intimacy at tubangan sa itong Ginoo. Kung nakakuha tama, wow, grabe, malipay ang Diyos imong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Salmista David. Ato na ni basahon mga inso. Salmo sa 63 versikulo 1. Di ba kung hinuon yung kagasulatan, ma-enjoy biya ka. Makaingon ka, wow, grabe sa. Kung mangandoy kas kinabuhi, bisan usa na lamang kaporsyon na makaangkong ka sa hiyas sa mga katawhan na nasa balang kasulatan. Pero di ganit kasabot iksuon, dili ganit mo porsider pagsakripisyo, magsikir kita daga-daga pamingas upang mga simbahan mo imo na kita nga pastor lahi lasap lagi ilang palisiya. Katawa na ka maligsuon nga naman mahibalan man imo ng tao magsikir paminos palibot wala insaktong pundasyon sa kinabuhi. Mga pastor, mga pastora, mga leader sa simbahan dili binasasayon na imong ikalipay na mahimo na kang pastor. Pastora, malipay kag tawgon. Ayaw ikalipay mga kaigsoon, ikalipay na hinuon na nakatuman ka sa obligasyon isip alagad sa Diyos. Kung imong sabton ang pulong sa Ginoo, ngunit na magpatawag kag pastor, ngunit na magpatawag kag pastor, ang importante ang imong kinabuhi haom diha sa Biblia o imong natrabaho ang ipatrabaho gikan sa Ginoo. Amen na. Atong basahon, ingon diri sa 63. O Diyos, ikaw ang akong Diyos. Kinsay kasulti? Si David. Ingon si David ang iyang mga pag-ampo.
O Diyos, ikaw ang akong Diyos. Iyang giangkon nga wala na ilaing Diyos. Kay wala na ilaing nga ngalan dinhi sa silong sa langit nga arang makaluwas sa atong makakalang maulamang si Jesus. Apan kung nagsunod lang gyapon tas kinaraan nga pamaagi kung ang usa ka pasyente na ospital moingon gud ang nagsunod sa kinaraan. Di ba? Maumanay pagtulungan sa kinaraan. Na kung mutambong kag patay na apo mama dili maayo labi nagnabdos ka no lahi na nasab na siyang definisyon. Pagtulungan na sa simbahan dili na pagtulungan ni Kristo. Kay kung imong sakto ang balang kasulatan kani adto maisuon wala ipangkaagan ang atong sinaunang tao diha sa pulong sa Ginoo kawas katong kinabuhi og nagpuki diha sa balang kasulatan. Hello, musugot ba ta nga kanunay ratang uwaton? Musugot ba ta nga wala tay insaktong intimacy at tubangan sa Dios nga sa panahon nga nagkinahanglan ka? Dili ka kahibalo ug unsay angay nimong sampiton. Maraton ang tao, pero kung doon na kay Ginoo, nakakuha kag insaktong pamaagi diha sa pulong sa Ginoo, wow, wala tay laing mahimo sa pagduol at tubangan sa presensya sa atong Dios. Kay siya nay mahibalo mogamit sa mga tao nga makatabang sa tanan nimong gikinahanglan. Ang Dios ikaw, ang akong Dios, og nangandoy ako kami. Kung ang usa ka tawo nangandoy kanunay sa presensya sa Ginoo, kanunay siyang mapaduol sa Ginoo. Pero kung ang tao dili mangandoy kanunay sa presensya sa Ginoo, magpalayo siya sa presensya sa Ginoo. Apan ang kinabuhi ni Salmista David, siya mo'y nangitag pamaki. Siya kanunay nagusisa sa iyang kaugalingon, Lord, unsa pa may angay na kong buhaton aron ko mahidugol kanimo. Ato ba nang nabuhat? Ikaw o ako labi na hibalo. Ato nang mabuhat kung kanunay tag naminaw sa mensahe sa atong Ginoo, dili na minaw kanunay sa mensahe sa tao. Sa bukos kong kasing-kasing gipangandoy ko ikaw, ang kalag ko giuhaw kanimo sama sa nagmamala o hubas ngayon. Ingon si Salmista David, kanunay kong nangandoy sa imong presensya o Diyos. Ang tibuok kong kasing-kasing kanunay nangandoy, kanunay giuhaw sa imong presensya. Kaya kung ang tao wala uhawa sa presensya sa Ginoo, di magpinapuduol sa presensya sa Ginoo. Magsalig man na siya, kay moingon man na, ako naguni kay balor ako anak pastoray. Sa panahon sa problema, sa panahon na doon ay dagko nga mga trahedya sa kinabuhi, wala na. Mas daghan pang sampiton. Pero ausa ka pamaagi, aron dili ka daghang sampiton, duola si Jesus. Duola. Duol na to sa Dios o panghayutabang na to kaniya. Ingon ang James, versikulo 4, versikulo 8, duol ka mo sa Dios. Asa ta mo duol sa Dios? Kinsa mo'y mo duol? Ikaw or ang Dios? Doon na may mentalidad sa tao maisuon nga maingon nga ang diligin mo tupan ng Ginoo sa akong tubangan, di gud kong mga lagan. Diba doon ay mga inistoryahan nga tawa ni Ana, labi na di pagid katukat sa pulong sa Ginoo. Pero time will ka mga kaisunan, kung maunay makasabot, mas grabe pa na makasabot. Kaya makaingon man na maisuon, grabe sa dili man ay mahagit-hagit na to ang Diyos. Mismo ako ipakuman ko.
sa kinabuhi ni Apostol Paul nga mao si Saulo. Mas grabe ito kung imong basihan sa ang kinabuhi ni Saulo nga niingon si Jesus, Saulo, Saulo, anong ginalutos mo ako? Pero sa diha nagkasakit si Saulo, pinaagi lang sa mga pananaw, gigamit si Ananias sa Dios. Di ba? Dihan ay nagdaan sa Dios. Nabako si Saulo, nga mao si Apostol Pablo, nabako ay. Ang galutos niya, agian akong mga kauban nga mga hamugiro. Gihanting na po si Saulo. Kinahadlok maging mga kauban. Kinirabang tawhana, nagharabay mabalaan. Ato nitigo ko ni naaban ang nahitabo sa katilingban o sa kalibutan. Naana, labi na ikaw may sinaligan. Kunya mo gawas ka sa ilang mga poder. Ikaw dyo'y hantingon. Kay mo ingon man na, hala, kagul ko bitani. Pangita atong tawhana. Pero kung ato kamunangon sa Ginoo, walay ni bisig kinsa na makahilabot kanimo at protektado ka sa gahom sa Ginoo. Walay makamisyon, walay makasugod sa gahom sa Diyos. Bisan unsa ng mga daotang espiritu nga naglihok sa kalibutan, kasilyado ang imong pagkatao sa gahom sa Ginoo. Atong basahon ikso Santiago Kapitulo 4 versikulo 8. Ingon ang mensahe sa Dios, adool ka mo sa Dios, o sa diha nga moduol ka sa Dios, moduol ang Dios kanimo. Dili kay ang Dios mo ipamuduol sa tao. Hello, only nangita sa pamaagi nga ang tao mahibalik sa presensya sa Ginoo, mao nga nagpadala siya o sa kabuktong anak nga mao si Jesus dinis kalibutan. Pero wala nag-ingon ang balang kasulatan nga mismo ang Dios maupay mamuo nagduol ngadto sa tao. Kagarko kadagway sa tao sa nga ang Dios pa mo'y muduol na to. Ingon dire mga igsoon, versikulo 8. Ingon ang versikulo 8, duol ka mo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Kaninyo, kinsa man ang ipasabtan ini, pwedeng siya, pwedeng ikaw, pwede kitang tanan, kaninyo. That is more than one. Wala nag-ingon ang balang kasulatan, duol ka mo sa Dios, duol ka mo sa simbahan, o ang simbahan po duol ninyo. Diba? Duol ka mo sa Dios, o sa diha ang tao mo duol sa Dios. Unsa may buhaton, aron ang tao makaduol sa Dios, limpyuhan niya ang iyang kinabuhi, talikdan niya ang iyang pagkamakasasala, kay dili siya kaduol sa Dios. Sa tinud-anay nga pagduol, kung doon na pa sa ikitaguan. Usa sa atong mga kaigsunan, dili na ako na-imensyon. Nahimo sila nga atong kauban. Usa siya kagitawag og anting-antingan. Grabe sab kay pulahan man. Iyang mga habang pertigo pa ka daghana. Pila daw ito ka kilo mga igsoon, tingali mga 2 ka kilo ako ang gidala mismo ni ining mao nga dapit. Ni atong miglabay nga mga katuigan, wala pang upato siya. Kaya nga naman mga igsoon, sa diha nga dunay mensahe nga iyang gipaabot while nagwalita sa usa ka silingan, nanginansag man mga igsoon nga ningon man tanang inyong pastor, ako ng orasyonan muhunong guna og wali diaron. Ano nakabalota mga igsoon, doon naman po yung mga kaigsunan nga nakasulti na to, nga maunay iyang isulti. Sikat atong mga igsoon, din naman siya layhan nga mupalayo sa simbahan. Kung mo ato siya madobingo at pikas, guyuron magyud sa mga igsoon niya nalimban ang magilang mga anak. Wala ko
hibalo sa iyang huna-una ato mga panahon na diha na ko nahibalan sa diha nga iyang gisurinder, iyang banduler nga mga libreta sama sa akong amahan nga doon mga orasyon. Unya doon na may sugilanon nga kanang orasyon na kung imo nang dabdaban makagaba, wala man ko gabai. Nang buto man tanan hasta mga panyo nga doon mga Latin, mga number, mga kaysa cross, isos, Dios. Siyempre nakabasa ko mga kaisunan, kaya daw doon ako yung mga orasyon kaniya to. Nagitawag ko porke, sabi-sabi, tulos Diyos, isos. Purya, inkanto. Dili man na mawala ni mo mga kaisunan, although wala na nato nag-i-practice. Kaya gitaligdan na nato na kay dili ko nahaong diha sa walang kasulatan. Na-convert sila hasta yung pamilya, yung asawa, wala ko niya, kulam niya. Isa pastor, ako rin pong ipasagdan. Nanimba, upat ang pamilya, mga ginikanan. Wala sila waliin personalidad sa ilang pagtaksa-taksa kapapinuyanan. Kaya atong kinabuhi maison, wala diha, nato maanan, wala nato ma-practice nga balayo house to house na mag-Bible study, kundi ang ato nga gipakita diha sa pagsunod sa parang kasulatan. Magkinabuhi ka, sumala sa Biblia, kay makita nas mga tao, tinuod kang alagad sa Diyos. Bisag sigian pa na nimog sa ka, kunya imong kinaya di isa ba uhaw mo sa Biblia, dili man ang mutuon nimo. Pero kung ilang makita mo ang iso nga ang imong kinabuhi, mas lahi sa kinabuhi nga wala ko'y Ginoo. Mablis na sila sa imong kinabuhi mo, ingon na sila, musulay kahapon simbasa. Kitang mga alagad sa Diyos, kitang mga leader sa simbahan, ikaw o ako, pastor o pastora, o magwawali, o mga kaigsuunan nga nakabalo sa palang kasulatan, ipakita lang ang maayon ni mong gitawag o intimacy sa imong isikatawo. Dili kay duna kay patuguranan nga gidala, imo pong hukman ang imong isikatawo ingon sa kamo kay wala mo nagsimba sa simbahan, among gisimbahan bigod mo maluwas, labi na kanang adlaw ninyo dili sa mao, kami rapi nagsimba sa adlaw nga amo ang gisimba sa adlaw na muluwas ninyo, dili ang Dios, di ba? Kung imo na silang tugion, daghan na kaing diskasyon. Pero dili sa nato na tugion, pasagday na sila, kamo man ilang nasabta sa Biblia. Di ba? Matapos na nato, nagkalain-lain tang gitawag doktrina. Mahinungdan sa itong programa, huwag kita nagdala o simbahan. Ang atong gidala, Biblia, o sa may nas Biblia, atong basahon, atong ihanay, uban ang tabang sa Diyos. O atong paningkamutan nga magkinabuhi sumala diha sa balaang kasulatan. Okay? Maungan ingon ang pulong sa Dios, tanawaran ko. Ingon ang bersikulo 8, duol kamo sa Dios o modool siya kaninyo. Pag hinulsol kamo, i-clarify mga kaisunan, pag hinulsol kamo, unsay kahintang sa tao nga naghinulsol gikan sa iyang pagkamakasasala. When we talk about naghinulsol, kita ligdan niya ang kasalanan o giibiyaan niya. Ayaw po kinamaisol nga naghinulsol niya nagbalik. Di ba? Doon na ba yung mga Kristohanong garon? Daghan na ba yun? Gamuingon lang ha. Wasap na ito nagiminsan kinsangalan. Tibo o kalibutan, daghang mo ang kung nga Kristohanon. Apa nagingon ang balang kasulatan? Daghan kanako nga nagtawag-tawag, kanako Ginoo-Ginoo, apan dili makasulod sa kingharian sa langit, kato lamang nagatuman sa akong kasubuan. Hello? Mao nga ikaw ug ako ray makadeterminan kung nagtuman ba kita sa kasuguan sa Dios. Dili kasuguan sa tao, dili kasuguan diha sa title sa simbahan, kay nagkalain-lain guna siya o ordinansya. Matyo pa sa barangay o sa syudad. Ordinansa sa barangay, barangay ordinance,
City Ordinance, tanan dunay ordinansa. Republic Act, lahi na siya. Paabuton na to ang Republic Act nga gikan sa 18 paubos, di na gyud gagamit og cellphone. Hello, magtanga yun yung mga bata ani. Munang kita mga ginikanan, labi na doon na tayo mga anak kita may maguna nga mahimo nilang pagturunan sa kinabuhi din sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa akong igsoon gikan gayud sa Cavite, kinabuhi ni Brother Raymond Candelario from Cavite City. Kumusta mo diha sa Cavite City? Diri ka ulan na sa kahapon. Mao pag-init mga igsoon. Karon ni ulan-ulan na sa. Mao nga sa diha sa pamaagi sa balang kasulatan. Mausa magyud ang tao kung himasa ka Biblia. Kung himasa ka unya imong paningkamutan uban ang tabang sa Dios, nga mausa gyud ang imong kinaiya. Kaya na may mga katawhan maison nga sige doon gasunod niini atong programa o sila makapaambit, makatambag sa uban, even dili sila sinimba. Kasi sige silang gasunod kung naminaw sa mao nga programa, dili akong programa, kung dili programa sa Dios nga gitiyal sa atong kinabuhi. Di sa tawang kunoy. Dili ta ang ayang watay angay mga kaigsoon nga pinaagi nato na nabago ang tao, pinaagi sa mensahe kino nga imong giwali, pinaagi sa imuhang kinabuhi. Instrumento lang ta sister, pero dili ta mo angkon. Kastig balaman nato nga igsoon. Kung mo angkon ta pinaagi nato, pinaagi nako pastor, nabago gina siya, pinaagi nako, nagpabautismo gina, pinaagi nako, nadato gina sila. Pinaagi sa Dios, pinaagi sa mensahe sa Dios, dili mensahe na to. Kaya ang mensahe sa tao puro negatibo kung wabe Ginoo. Nakuha man nato igsoon. Even sa mga Kristiyano dunay moabot ang panahon nga magnegatibo ta, labi na mapuno kas problema. Pero niingon ang Biblia, dool sa Dios o ang Dios mo dool kaniya. Pagpaubos o pangayo pasaylo, paghinulsol, aron doon na kay intimacy, pakiksadurot, pakiksuon nga to sa Dios, kay ang Dios matarong siya. Mao nga niingon ang Biblia, dako kahimuan ang mga pag-ampo sa taong matarong, kay matarong ang Dios, dili siya daputan. Asa po na mabasa pastor atong basahon o atong basahon kung maminaw ba ang Dios sa mga taong dili matarong. Ingon ang Santiago Kapitulo 5 versikulo 16. Mupadayon ta sa versikulo 16 sa Kapitulo 5. Tanawa ra ko igsoon kung maminaw ba gyud ang Dios sa mga taong dili matarong o kinsay paminawon sa Dios sa mga pag-ampo sa usa ka tawo ngadtos Ginoo. Pangutana, pwede ba ko ana pastor? Yes. Paningkamuti lang nga mahimo tang matarong ato bangas Ginoo. Mangutana ta, kunya pastor kadi magikuhinin ba pero nagbasa ko Biblia o nahimo kong nakakaton sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon ba apod ang kasulatan igsoon nga sa imong pagkahining ba maluwas ka na? Wala sa. Kundili sa imong pagsimba, that is respect o paghatag panahon nga ang Dios migpahulay sa usa ka adlaw gikan sa tanan niyang paghago. That is usa ka requirements sa tao nga mas musamot pa pakasyendurot nga tos Ginoo. That is intimacy ang tugan. Sulay ko nag-apply og trabaho bisa sa construction, unya ang required dito sidula, unya pag-apply nimo wa kay sidula, entertainon kahaka nga dunay mga tag-iya sa mga factory of manager
nga testingan ka awa magani ka katuman sa simple na ako nga application, how much more makatuman ka sa kunya sa trabaho nga imong gi-applyan. Di ba? Diha sa lintungan ay katarungan o rason, diha ka lang kuhaon, higala. Ingon diri mga kaigsunan sa 16, tanawa ra ko. Ang maong nagpag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton o ang Ginoo magpahiuli kaniya sa maayong panlawas. Mupasaylo sa iyang mga sala. Unsa di gingon diri mga kaigsunan sa unahan atong basahon sa 16. Ingon diri sa 16, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala, gidiskas diha sa Biblia kung ang usa ka tawo dili siya makasugid sa sala at tubangan sa Dios o gusto ng Diyosang ipadayag sa iyang isikatawo nga wa sa sala at tubangan sa Ginoo, mas grabe ang silot sa Ginoo ngadto sa usa ka tawo. Sa usa ka tawo nga nagbuhat o pagdinay at tubangan sa Ginoo. Atong basahon ang 15 nato sa 16. Dini nato kuhaan og dakong pagtulunan kung mudungog bagyod ang Dios sa taong matarong ug dako bagyod ni ka kahimo ang inig-ampo niya. Kay wala nagdiskas ang Biblia nga mudungog ang Dios sa taong mga dautan. Unang gidiskas sa daan, mao nga dili ka mahimo nga duna kay insaktong intimacy at tubangan sa Dios kung duna pay sala nga naghawig nato dinis kalibutan. Hindi gud ka kaambok tinarong ang imong mga pag-ampo maigsoon, memorize ra gyud na. Magbalik-balik ra gyud na pag-ampo nimo. Og hadlok kang masayop kay gi-memorize ang mga pag-ampo. Kita gi-memorize ba wala? Kung paampo unta sa social media, paampo unta sa dagkong okasyon, makaampo man ta. Basta dili lang kahit in English. Depende sa okasyon. Kaysa among seminar maigsoon, giduol ko sa usa ka MC, sir, ikaw lay ampuin ko, kana lang himay mo ampo kay seminar man ni. Gawas kong mga ordinary nga mga okasyon, okay lang yun na. Kaya alang-alang dili ka mag-in-English. O niya, doon ay mga linguistic. Kaya mismo ang seminar na mo, Doctor of English. Niya itong in-English mag-gagsyon o sa dohara. Katawan ta. Imbis ang imong mga pag-ampo, nindot ang imong mga pag-ampo, dili na hinudungkon sa Diyos. Nimbalibad ko. Gawas kung ang nagdala, nga ingon, okay ra magbinisaya, pastor, kay ang naminaw sa dili man sa okay ra man sa mga ordinary mga tao. Depende sa okasyon. Pero ang okasyon, mga kaigsunan nga ang naminaw, mga linguistic, ay lisod sa una. Diba? Gawas kung dili seminar, mag-ampo ka sa social media, kinatipukan o kira na wala may makoreksyon mo. Atong masahon, ang maong nagpag-ampo inubanan sa pagtuo, makahayo sa masakiton. Yes, even ang masakiton mutuo sa adunay Ginoo. Dapat ang masakiton mo ampo sa ngadto sa Dios nga ayohon siya gikan sa iyang sakit. Kung imo kuha ang pagtulong na usa ka babae nga 12 ka tuig sa iyang pagtalidugo, mighikap ra magani siya sa kupo ni Jesus ug ang iyang pagtuo pinaagi lamang sa paghikap na maayo siya. Wala pa siya nakahikap, nagtuo na siya nga sa iyang pagbuhat mamahayo gid siya. Hello. Makahuli kaniya sa maayong panglawas o mapasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala,
o pag-ampo alang sa usag-usa. Aron kamo mga ayo, ang pag-ampo sa mga taong matarong dako kahimuwa. Wow! Gidiskas og diha sa balang kasulatan, dako og kahimuan ang mga pag-ampo sa taong matarong. When we talk about matarong, ikaw o ako ra, kung nahimo na bagyutang matarong atubangan sa Panginoon. Kay dili yun maminaw ang Diyos sa mga pag-ampo sa mga tao, mga hipokrito. Dili bisa maminaw base sa balaang kasulatan. Dili base sa title sa simbahan. Kaya doon na may mga simbahan na nagtuo lamang kasi laray dunggon. Ikaw o dili ka uban nila, dili dunggon sa Diyos. Ilara ng pagtuo, dili na imong pagtuo. Mao nga ikaw o ako, bless ka, bless ko, bless tang tanan nga bigayahan sa balaang kasulatan. Kay nagbase tag kasulatan diha sa pagtuon o pagkinabuhi niini dinis kalibutan. Nexon ingon ang Juan Kapitulo 9 versikulo 31, ang Dios dili maminaw sa mga makasasala. Ang atong gibasa karo sa Santiago, isugid ang inyo ang mga sala ug pag inampo ay kamo sa matag usa ug usa aron dunggon sa Dios. Makaampo kaha ang usa ka tawo nga doon na sa gikontra, iya kahandalon sa mga pag-ampo nga panalanginan siya. Dili ba kaha mga kaigsuonan nga ang usa ka tawo nga nagdumot sa iyang sikataw labi nag dili kayo Kristohano o labaw sa tanan nag-angkon nga Kristohano unya dili di ay. Di ba mag-ampo nga madaot ang imong silingan, madaot ang imong sikataw, mapudoy sila, ikaw rin madato. Umalipay ka nga magkalisod sila. Mao ba ni prinsipyos mga Kristohano? Kung magani malipay ang Dios nga nahimong makasasala ang kalibutan, nangita sa guy nga mapasaylo ka. Mismo ang Dios ha, Dios siya sa tanang mga Dios. Kaya siya mao'y nagbugna sa langit o sa yuta o sa tarang butang. Nangita magani sa pamaagi nga ang tao mahibalik sa presensya sa tilan sa Dios. Ikaw o ako pa ba? Nga mangita kag pamaagi, nga maimpirno ang imong silingan, maimpirno ang ubang simbahan, ikaw ray maluwas. Hipokrito po takayuan ay. Kasirok pa nato ay. Even ang Diyos nangita nga mabago ang tao gikan sa iyong pagkamakasasala. O niya kita nahinuon nga tao lang nga lumalabay lang sa kalibutan, maunay atong taras o batasan sa atong pagkinabot nga isip Kristohanos atubangan sa Dios. Grabe sa natong batasan pareha kang Satanas. Kung mauna bisag mo angkon patang Kristohanon, kay mismo ang kinabuhi ni Satanas ming-ari sa kalibutan aron pagpangawat, paglaglag, aron pagpatay. Apan ni ari si Jesus aron ikaw ug ako makinabuhi nga madagayaon atong bangan sa atong Ginoo. Mao ba ni prinsipyos sa mga Kristohanon? No. Ang prinsipyo sa Ginoo nga Kristohanon doon na say kinabuhi nga makita na doon na sa'y pagkikugma ihibig sa iyang mga kaway. Pangutana kung sa may akong buhaton aron may gugman ako ang kaway, ayaw siya dumti, ayaw siya kasuki, ialpo sa Dios nga makahigmata sa mga sala. Gamanan mo na Ginoo. Mao nga diha sa balang kasulatan, sala gyud ang gisgutan. Tanaw na gud ang Juan Kapitulo 9 versikulo 31. Ang Dios dili maminaw sa mga makasasala. Dagan na ba itong mga Kristohanon nga makasasala lang gyapon? Kanang mo okay lang.
bisag nakahibalos ka matuuran. Okay na ko na sister ko eh. Huwag ka nakakita. Halatagay rin kitaan eh. Sino batang mga eksyon? Huwag yung nakakita ni mo. Siyempre din nakakita ni mo yung sigataw. Pero ang Diyos, nasalit na nakasalipon bataw. Kung maunay atong mentalidad niya Kristohanon, tapos pinagatan atong pagka-wat sinangguha. Kanang hipokrito rin kita atubang nga sa Ginoo. Ayaw lang. Magkinabuhita mga iso nga tunay giyas Ginoo. Atong masahon, ang 9:31. E di ni magyo na maminaw ang Diyos. Bisan kung saan pa. Tingali kung doon na yung mga tao nga. Pagtulunan nga maminor doon na ang Diyos. Una-una rin na. Iyan ang desisyon sa kinabuhi. Ingon ang 31. Itong basahon mga kaison sa Kapitulo 9. 31. Ingon diri, nasayod kita nga ang Diyos dili maminaw sa mga makasasala. Giklaro biya ang Biblia. Giklaro biya sa Biblia nga dili paminawon sa Diyos ang mga makasasala. Unsa may buhaton sa tao aron diya sa makasala, nasa sa balang kasulatan. Diya sa Biblia igsoon daghan kung kahit mapupo nga may pagtulunan nga labaw pa sa pagtulunan sa eskwelahan. Kaya pagtulong sa eskwelahan, ang gusto sa mga magtutudlo, labi na sagikan sa kidikir, mo ingon na a, e, o, babi, be, bobo. O sige, kanang babi, be, kanang i, ala sige, kanang ipon-ipuna na, di ba mo na, mama. Mo ingon po ang estudyante nga, bitaw, a, e, o, mami, mi, momo. O, mami, mi, mami. Iipon ang ma o ang mi, mami. O ipunon ang babi, bi, bobo, ipunon ang bobo, bobo. Kabalo ng mabasa. Pero sa Biblia, mas grabe. Kay dili maminaw ang Diyos sa mga taong makasasala. Dagang mga Kristohanon na makasasala until now. Wala sa ta nagminsun og simbahan. Wasa ta nagminsun karitula. Kundi ang atong gibasihan mao ang balaang kasulatan. Ingon dere, ang importante masayod ta. Kaya kung dili ta masayod, may igsoon magsigil tayo paminaw. Murag la, nindot itong inapastor ay harapos pikas, nindot po no bang upon. Pero dili hiyaon niya sa pulong sa Ginoo. Nindot lang, paminawon. Pero wala nahimuot ang Diyos. Mahimuot lamang ang Diyos kung ikaw o ako doon naka-insatong intimacy at tupangan sa itong Ginoo. Nasayod kita nga ang Diyos dili maminaw sa mga makasasala. Apan, maminaw, paminaw niya katong nagtahod kaniya o nagtuman sa iyang gisugo kaniya. Klaruhan niya Biblia. Ingon ang Juan 14:15, kung nahigugma ka mo ka na ko, tuman na ang mga sugo. Mga anak, mga ginikanan, ayaw pagdahong mga ginikanan, kakanunay rin ko kang ginikanan sa imong mga anak. Ingon diya sa Efeso sa unahan, sa versikulo 4, Efeso 6, versikulo 1 ngatos unahan. Ingon ang una, ingon ang diskasyon diha, tahura ang inyong inahan o abahan, o kini ang sugo nga dunay saan. Pero kung imong basahon ang kasulatan sa unahan, doon na po'y gingon, ayaw pasok ang inyong mga anak. Hello? Dapat ikaw amahan o ginahan kahit walo kang model sa imong mga kabataan. Ikaw ang mag-una na mahimong modelo sa imong mga kabataan. Kaya kung dili ka nita mahimong modelo sa itong kabataan, hinumdumi mas grabe pa ang batasan sa mga kabataan karon.
Apan salamat tas magpasalamat tas Ginoo. Ay ikaw ug ako nagiyahan sa mensahe sa atong Ginoo. Dili mensahe sa tao. Dili mensahe sa karitula. Kay kung ang mensahe sa karitula moingon yun na mauni ang title sa simbahan na luyo. Ang title ni Revision 95.3 Shine FM. Walay titles luyo. Kaya dili na mo atong gi-practice. Dili na mo atong teaching. Ang atong ituklot mga kaigsunan kung unsaon nato pagpasindurot ngadto sa Ginoo. That is intimacy. Unsay imong buhaton aron mo dungog dayon ang Dios. Kanunay kang mainapon, kanunay kang mapailobon, kanunay kang maayong communication atong bangan sa atong Ginoo. Panginaot ang inyong upusan natin. Adun na tayo makatunan pinagi sa walang kasulatan. Ato may balik magbasa, tanawa na ko. Nasayod kita. Dapat ang tao masayod. Ang problema, Pastor Godoy, nasayod pero basket lang wala masayod. Diba na may mga tao na sama niya sa kalbutan? Kabisag na hipalo, basket lagi wala ko kahipalo. Samot agit ng kawat sinang mo. Kung wala ka kahipalo, wag yung kahipalo. Pero kung nakahipalo ka, ayaw ingon nga nakahipalo ka. For example, nang-apply kag trabaho, unya wala ka kahipalo sa trabaho nga imong i-applyan, unya mo ingon dili ka aron makasulod ka sa kompanya. Okay, application, prepare your application. Kayo dita tanang requirements kompleto. Unsay gi-hire dire, driver. Unsay gikinahanglan, in situ. Oh, unya ang imong in situ nya dili yo ka tinuod nga driver. Unya ang imong in situ imo rang gikopya sa imong higala aron jud ka makasulod. Siyempre, requirements karon sa driver doon naka-insito frantista sa national certificate. Competency. Nawagan nyo dahil kas kompanya kay may yung hakini kay insini. Na nakaknaan kay doon na kay gikopya. Xerox, giosog na kitsobra. Siyempre, i-edit na ng naon. Imuha nga certificate nga gikas imong amigo. Anak dayon, wala putol ang ulo. Balhin dito. Pwede na kayo na ron. Kanang atong ulo, ibalhinon sa imo sa ulo. Hala, sige, interview, exam. Sa exam pa lamang, murag bihado na ang manager. Kaya man kapasan. Lahi naman ang tinubagan ni mga igsuon. Kaya walang man kasulay, walang man ka eskwela sa ditawag o driving class. Pangutan nun sa may angay mo buhaton dito sa highway. Unsa may mga color coding sa highway, unsa may mga signboard nga angay nimong likayan. Do not enter, do not enter. Di ba? Never overtaking, no overtaking along the road. Nga kanang double solid line. Kung sa mga color diha. Pag interview sa manager, layo araman niya insito. Pagsulod na ron kay dili magyuti at tinuod nga driver. Nakasulod na ka, kinsay nakaproblema, ikaw nga nanguwat sa kumpanya. O niya, magpasigaan ko ka, nakasulod na ko, pastor, sister, brother, nakasulod na ko, gikuha, di ko nam. O niya, nanguwat ra ka. Mauwat ka na to ang Diyos? Dili. Kung ang Diyos imong uwaton, ayaw, pagtuong nakauwat na sa Diyos. Waon ko na ito na mga kaigsunan aming talaga. Nga pwede rin uwaton mo ang imong sikatao, imo rang ulu-uluhan aron mo tuon mo. Ayaw. Kung unsa naas kasulatan, naas kasulatan. Ayaw do kami o ayaw ko ay. Kung unsay gusto sa Diyos, maunay gusto sa Diyos. Dili kay ang gusto sa tao, maoy imong gusto. Kanunay atubangan sa atong Ginoo. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw, dili paminawon niya kadtong makasasala. Usbon ako, nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala, apan paminaw niya kadtong nagtahod. Na kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Wow! Ang makatubang nini, ikaw o ako lang atubangan sa itong Ginoo
aron doon na tayo insaktong communication at tubangan sa Diyos. That is intimacy. Mag-ampot ang ayos. Labing gamhanan ug mahigog maang nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pakiguban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman, sa imong pagtipik ug sa imong pag-amping sa among makinaboy. Labaw sa tibok na nakong panimalay o Diyos. Among tulo ka mga anak sa kungugangan, sa tanang mong kaigsunan din sa balok, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kangkwit, dapit sa Kasagangkal o Diyos o sa uban pa ng mga area. Labaw sa tanan sa nagsunod nining mga programa, sa tanan nga naminaw sa FM Radio sa 95.3 o sa tanan nga nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ano na sila yung mga tinguha o Diyos sa ilang tasatag sa kamakinabuhi. Ano na sila yung mga pangalit tinguha para silang pamilya Ama. Manalangin niya sila o tagpuha sila sa tanan nilang mga Panginoon. O salamat o Diyos sa imong pagtubag sa mga pag-apo o Diyos. Ay mong itubag o Diyos ang among mga pag-apo nga nakanimo. Nga ikaw nagahatag o kaayuhan sa usa ka anak sa among usa ka igsuon o Diyos nga nakaroon sa tambalanan. Salamat o Diyos sa ilang pagpamauli nga ikaw sa mag-supply sa tanan nilang mga panginahanglan, labaw sa tanan sa financial nilang mga panginahanglan. Proteksyon sila sa imong habiling kadugo, imo silang tabunan kanunay gikan sa tambalanan, paingon silang pinuyanan. Nga puno sa kadaugan ikan kanimo Lord. Among ilang wala kami aran mahimo kuno ikaw sa among kinabuhi mo gimaya nga nagid kanimong tanan. Pinagisangalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo. Ang tanan magaingon. Amen. Ang atong oras na igsuon, moto naman ay alas 7:17 na sa kabuntagon pagkadali agis oras. Sa ngalan sa labing alagdod nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Muraya Makasaon. Ani usab kami ubos nga lagad, ubos nga igala ini sa FM Radio sa 95.3, dinhi sa City Balog, Barangay San Domingo, Tanay City, Negros Oriental. Mahibutag ka na itong tanan, Luzon, Visayas, at Mindanao sa tanan nagawa sa Facebook Live, labaw sa tanan sa nagpaapit ini o nag-share ini mao nga programa. Ang Ginoo magapanalangin sa matago sa Happy Saturday today. Adlaw karong Sabado mga kaigsoon, petsa 26 na sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Apit na mahuman ang tuig 2025. Pagka Desembre 2026 na, pagkahuman sa Desembre. Human sa Agosto, doon na nagitawag Septembre, Oktobre, Nobyembre, Desembre. Kumusta man higala? Doon na nabatay intimacy at tubangan sa Ginoo. Ikaw o ako ay makatubang nini. God bless everyone. Ginubos na lagad, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagkikambit sa Balang Espiritu Santo. Magauban sa tanang mga balaan gikan orasaha ang atong oras alas 7:18 na sa kabuntagon. Ang Ginoo magapanalangin sa landong sa pagkamaayo sa Dios yatang tapunan kanunay. Ang importante ikaw o ako doon na tayo insaktong intimacy pagkiksanduro ngadto sa atong Ginoo. Ingon si Jesus, wala siya, wala tayo aram mahimo kay ikaw o ako tao lamang dinis kalibutan. God bless everyone.